gugma nga walay katapusan. O Diyos, awiton ko ang gugma mo. Dumugog himaya sa langit ug sa yuta, ang tanan, O Diyos, kanimo lamang. Ikaw ang puno sa gugma na walay katapusan. O Diyos, awiton ko ang gugma mo. Ginoong Diyos, mahigugmaon sa tanan. Tapos kami na'y gunog, simbahon o alagaran. Ang tanan kong gugma, kinatuyan ko kanimo. Ang kinabuhi ko, Diyos, kanimo lamang. Dumugog himaya sa langit ug sa yuta, ang tanan, O Diyos, kanimo lamang. Ikaw ang puno sa gugma na walay katapusan. O Diyos, awiton ko ang gugma mo. Ginoong Diyos, mahigugmaon sa tanan. Tapos kang da'y gunog, simbahon o alagaran. Ang tanan kong gugma, hinatuyan ko kanimo. Ang kinabuhi ko, Diyos, kanimo lamang. Kanimo lang, kanimo lang. Sa iyong presensya, kami magalayin. Dumugog himaya Kanimo lang, kanimo lang. Ang kinabuhi ko, Diyos, kanimo lamang. Ginoong Diyos, mahigugmaon sa tanan. Tapos kang da'y gunog, simbahon o alagaran. ang tanan kong gugma, ginatuyan ko kanimo. Ang kinabuhi ko, O Diyos, kanimo lamang. Ang kinabuhi ko, O Diyos, kanimo lamang, O Diyos. Ang kinabuhi ko, Diyos, kanimo lamang. Dumugog himaya, kanimo lang, kanimo Ang kinabuhi ko, Diyos, Kanimo lamang. Iyan tanan dungog ug himaya ang Dios atong simbahon, atong daygon ug siya ang Dios sa iyahang pulong, iyang pulong hait pa kaysa espadang duhay sulab ug hinaot na sa atong pagkadungog sa
iyang pulong nining adlaw magapadayon kita sa pagdutdot, pagduol kaniya ug pagpadayon nga pagampo nga pakawon kita sa iyang presensya, pakawon kita sa iyang kaalam, pakawon kita sa iyang kaluwasan ug atong makitaan atong padayonon ang atong pagbasa, atong pagtanaw sa Juan Kapitulo 7, atong tanawon karon ang versikulo 10 abot sa 31 ug sa atong gibiyaan sa miaging semana hinaot aduna kita kasing-kasing sama sa mga kaigsuonan ni Ginoong Hesus nga sa wala pa siya musaka sa langit. So wala pa siya muhatag kanila sa ilahang mga buluhaton nakailag yun sila kaniya nga matuod nga Dios ug matuod nga tao. Ginaot nga sa matag kadungog nato sa pulong sa Dios dili na kita muhulat sa dugay pa nga mga panahon ug atong iampo nga balaang espiritu magabuhi sa atong mga espirituhanon nga bahin nga humok atong mga kasing-kasing nga tuo, mudawat o muila ni Ginoong Hesus nga personal nga Dios o manluluwas. Salamat nga taas kayong presensya ang Dios sa matag usa ka nato nga dili siya buot nga dunay mawala, dili siya buot nga dunay malaglag ug tanan nga giandam niya alang sa kaluwasan. Iya gyud nga kabuoton hinaot nga kausan ni ana, ako usan ni ana. Ug aduna kitay kasiguruhan sa iyahang kamaayo. Ug salamat nga duha sa mga igsuong lalaki ni Ginoong Hesus, si Santiago ug si Judas na nahimong mga magsusulat sa bagong kasabutan. Ug salamat nga sila gigamit usab niya ug duha sa mga libro sa 27 ka libro sa bagong kasabutan ang mga manghud nga mga kalalakin ani Ginoong Hesus, anak ni Jose ug ni Maria, maoy mga magsusulat ni ug sa ilahang mga pagpahayag mapaubsano na kayo sila, ngayon sila nga mga ulipon sila ni Ginoong Hesus. Ang kaniadto mga mapasigat buhol gustong doon na sila kayugot, doon na sila kalagot sa ilang magulang pagkaroon sa dihang na sinati nila nga siya matuod nga Dios ug matuod nga tao pagka mapautsano na sa ilang mga kasing-kasing. Ginaot may tabok kanak kanimo ug kanako sa atong pagpadayon sa pagkaila kaniya sa iyang pagkahalangdon sa iyang pagkagamahanan. Atong basahon karon ang sugod sa versikulo 10 sa Juan Kapitulo 7 hangtod sa versikulo 31. Sa nanglakaw na iyang mga igsuon ngadto sa ulugan si Jesus ngadto sa panwala siya magpasaya-saya. Ang kadagpuan sa mga Hudeo nangita kaniya dito sa kasaulugan, nangutana sila, hain man siya. Ug diha sa pundok sa mga tao daghan ang nagkunghungay mahitungod kaniya, ang uban ingon maayo siyang tao, ang uban usab ingon dili kana tinuod iya Hinoong gilimbungan ang mga tao apan walay misulti sa dayag bahin kaniya kay nahandog man sila sa kadagpuan sa mga Hudeo. Sa hapit na matunga-tunga ang paghimo sa kasaulugan, miadto si Jesus sa templo ug nanudlo, nilabihan ang kaibulong sa kadagpuan sa mga Hudeo. Mayon sila, giunsa man ining tawhana pagkahibalo ug daghan kaayo mga butang nga wala man ta siya maka-eskwela. Si Jesus mitubag akong gitudlo dili gikan kanako kung dili sa Dios nga nagpadala kanako. Ang buot magbuhat sa gisugo sa Dios, may balo ko na ang akong gitudlo gikan ba sa Dios o nagsulti ba lamang ako sa kaugalingon kong pagbuot. Ang nagsulti sa kaugalingon niyang pagbuot, nagtinguha siyang kaugalingong dungog, apan ang nagtinguha kung pasidungog sa nagsugo kaniya, matinud-anon o dili pakakon. Dili ba nag-atag man si Moises kaninyo sa balaod? Panwali usa kaninyo nga nagtuman niini. Ngano nagtinguha man kamo sa pagpatay kanako. Ang mga tao na nubag
giyawaan ka kinsabay nagtinguha pagpatay kanimo. Si Jesus mitubag, usa lamang ka milagro nga akong gihimo o natingala nga kamong tanan. Manuli kamo bisan sa adlaw ipapahulay sumala sa gisugo ni Moises kaninyo bisan tuod ug dili si Moises ang naguna niini kundi ang inyong mga katigulangan. Kung nanuli kamo bisan sa adlaw ipapahulay aron pagtuman sa balaod ni Moises nganong nasuko man kamo kanako sa akong pag-ayo sa usa ka tawo sa adlaw ipapahulay. Ayaw na kamo paghukom, pinasikat sa inyong makita kundi pinasubay sa hustong sukdanan. Pipila sa mga tao sa Jerusalem ingon, dili ba mao kini siya ang buot nilang patyon? Tanawa, nagsulti siya at tubangan sa kadaghanan apan walay nagsultig bisag unsa batok kaniya. Tungod ba ka kay nasayod ang mga pangulo nga siya ang Mesiyas? Apan inikabot sa Mesiyas walay masayod kung tagadiin siya. Apan itang tanan nasayod tagadiin kining tawhana. Samtang nagtudlo si Jesus sulod sa templo sa kusog nga tingog ingon siya, nakaila ba gayud kamo kanako ug nasayod ba kamo kung tagadiin ako? Wala akong anhis akong kaugalingong pagbuot ang nagpadala kanako matuod wala kamo makaila kaniya. Apan ako nakaila kay gikan man ako kaniya ug siya man ang nagpadala kanako. Unya misulay sila sa pagdakop kaniya apan walay nakahimo nini kay wala pa man moabot ang iyang panahon. Apan daghan sa mga tao dito mituo kaniya ug ingon, inig abot sa Mesiyas maghimo baka siya mas daghan pang milagro kaysa nahimo niini tawhana. Ang Diyos magapanalangin sa iyang pulong ug moduol kita kaniya sa mga pag-ampo. Salamat Ginoo nga imong pulong buhi hait pa kaysa espadang duhay sulab ug maula may makadulot sa espiritu ug kalag sa tao. O Dios sa imong grasya ug kaluoy tanang giandam nimo sa kaluwasan nga namati sa imong pulong. Ginaot sila hinulsol sa ilang kasalanan. Muila kanimo Ginoong Hesus mutuos kanising kasing ikaw matuod nga Dios matuod nga tao ikaw ang Mesiyas ug ikaw ang namatay gilubong nabanham aron pagtubos sa matag tinawag nimo matag makasasala. Busa Ginoo ikaw magapanliho ug ikaw maghikap sa mga kasing-kasing sa tanang naminaw nga ang dugang kauhaw dugang kagutom sa mga espirituhanong mga butang moabot sa tagsatag sa kakinabuhi. Ug ang imong pulong magaluwas ug magabago sa kinabuhi sa usa ka tawo. Patagi kami kanunay kahinam sa imong hinanalig nga pagpatimaw aron pagsagaw pagbayaw sa imong mga matuod nga mga binuwas. Tanang dungog, himaya ug pasalamat among giuli kani sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Ug ato makitaan ang mapadayonon nga pagsangyaw, pagwali ni Ginoong Hesus ug sa atong pagtan-aw sa Juan kapitulo 7 abot na gyud unya abot pa sa Juan kapitulo 12 atong makitaan ang mapadayonon niya nga mga ministeryo diri sa dapit sa Jerusalem. Ug daghan pang mga butang ang milambigit si Ginoong Hesus ilabi na gyud sa pinatungyan gyud sa ilahang kalagot ni Ginoong Hesus sa mga kadagpuan sa mga Hudeo ug kadugang ang ilang kalagot ang ilang kapungot ug mo lungtad gyud kini sa ilahang pagpatay ni Ginoong Hesus. Ug sa atong pagpadayon atong lantawon ang Juan 5:16 abot sa 18 usa sa mga importante nga mga bersikulo nganong nga dako kaayo pagdumot ang mga kadagkuan sa mga Hudeo ni Ginoong Hesus ug nganong nagsugod sila pagluto sang nganong gusto gud nila siya nga patyon. Juan
5:16 abot sa 18. Tungod niini misugod ang mga Hudyo sa paglutos kang Hesus kay giayo man niya ang tao sa adlaw ipahulay. Busa si Jesus mitubag kanilang akong amahan nagbuhat hangtod karon, busa ako nagbuhat usab. Tungod niini misamot hinuon ang tinguha sa mga kadagkuan sa mga Hudyo sa pagpatay kaniya. Kini dili lamang tungod kay gilapas niya ang balaod sa adlaw ipapulay kundi miingon pagayod siya nga ang Dios iyang amahan kung sa ingon ini ipakasama niya ang iyang kaugalingon sa Dios. Ug hangtod ining panahon na sa lain usab nga pangilin kining pangilin sa mga payag-payag o balong-balong wa gyud may kalimti sa mga Hudyo ang unang mga panghitabo diri sa nga gisgutan ni Juan diha sa kapitulo 5 ang pag-alim niya ni adtong masakiton diha sa Bethesda diha sa Betsata nga dulan 40 ka tuig nga nag-ilaid sa iyahang balatian ug ang iyahang pagpakita kanila nga siya ug ang amahan usara dili gayud sila makadawat niini ug bisan gani sa atong pagsugod sa Juan kapitulo 7 bisan gani ang iyahang mga kaugalingong mga igsoon ang mga anak ni Jose ug ni Maria. Salamat na lang nga hangtod karong panahona walay kalainan ang kasing-kasing sa matag tawo nga hangtod karon daghan gihapon ang dili mudawat, dili mutuo nga si Ginoong Hesus, matuod nga Dios o matuod nga tao, dili sila gusto nga si Ginoong Hesus lamang ang ilang mahimong personal nga Dios ug manluluwas ug hangtod manlihok ang espiritu sa Dios. Dili gayud maangkon sa tao ang matuod nga kaluwasan. Salamat nga ang iyahang pulong hait pa sa espadang duhay sulat ug hinaot nga sa atong pagpadayon, pagpaminaw sa pulong sa Dios, sa atong pagpatalinghog sa pulong sa Dios, ang kamatuoran sa katuyuan ining maong libro, ang libro ni Juan sa iyang pagsulat ni ining makita nato nga unsay tumong nining maong libro mahitabo usab sa matag usa ka nato mga igsoon ug lakbit na usab kita basa sa katuyuan ang tuyo sa pagsulat nining basahon nining libro ni Juan ang ginaot kining Juan kapitulo 20, 30 ug 31 mahitabo gyud kini sa matag makadungog sa matag magbasa ug masangyawan ining libro ni Juan mo kini atong pag-ampo nga may tabo sa atong tagsatag sa kakinabuhi nga kining mao mga bersikulo nahitabo na sa imong kinabuhi o sa mga wala pay tinuuray nga pagtuog pagsalig ni Ginoong Hesus nga personal nga Dios ug manluluwas mahitabo usab kini sa imong kinabuhi. Ug daghan pang mga milagro nga gibuhat ni Hesus sinaksihan sa iyang mga tinun-an nga wala nasulat ni ining basahuna. Juan 20:31 apan gisulat kini aron kamo mutuo nga si Jesus mao ang Mesiyas ang anak sa Dios ug pinaagi sa maong pagtuo makabaton kamo og kinabuhi diha sa iyang ngalan. Binaot nga bisan ining adlaw sa imong pagkadungog sa pulong sa Dios atong gihisgutan ang Dios mo pinaagi sa paglihok sa usa ka Dios diha sa tulo ka persona sa imong kasing-kasing sa pagtukbil sa balaang espiritu. Hinaot nga karong adlaw mutuo ka sa kinasing-kasing nga si Ginoong Hesus lamang mao ang dalan kamatuoran ug kinabuhi. Siya mao ang imong nating karnero sa Dios nga nagwagtang sa sala sa kalibutan. Ug nga siya imong personal nga ilhon nga namatay gilubong na banaw aron pagtubos kanimo. Ug hinaot nga pumukon sa Dios ang imong kasing-kasing nining adlaw ngadto sa mga espirituhanong mga butang.
Para makitaan nga sa pagpanglakaw sa mga igsuon ni Ginoong Hesus, mi adto usab siya sa kasaulugan sa Jerusalem. Pan importante kaayo nga atong masabtan usab ang giingon ni Ginoong Hesus atong gibiyaan sa Juan kapitulo 7 bersikulo 7. Ang kalibutan dili makadumot kaninyo apan nagdumot kini kanako kay kanunay man akong nagsaway sa daotang binuhatan niini. Prangka kayo si Ginoong Hesus, isip matuod nga Dios ug matuod nga tao, prangka siya nga musulti unsay sulod sa imong kasing-kasing. Bisan pa ang mga kadagkuan sa mga Hudeo, ang ilang mga opisyales, ang mga Pariseo, Saduseo, ang ilang mga bantugan sa mga balaod sa nasod sa Israel, iprangkahan ni Ginoong Hesus niini ug usahay kitang mga tao kung prangkahan kita sa atong mga kahuyangon, sakit yun sa atong balatian. Pan hinaot nga magpaubos kita sa kapusto, sa kaprangka ug sa kamatuod sa pulong sa Dios ug magpaubos kita niini kanunay. Ug kung unsa ang himuon sa Dios sa imong kasing-kasing, hinaot nga muluhod ikaw, mutuo ikaw ug mudawat, Ginoo mao kini ako. Nagkinahanglan ako kanimo, nagkinahanglan ako og kaluwasan gikan lamang kanimo. Sa nanglakaw na iya mga igsoon ngadto sa ulugan si Jesus usab miadto usab apan wala siya magpasaya-saya. Ang kadagkuan sa mga Hudeo nangita kaniya dito sa kasaulugan, nangutana sila hain man siya. Diya sa pundok sa mga tao daghan ang naghunghungay may tungod kaniya. Ang uban ingon maayo siyang tawo, ang uban usab ingon dili kana tinuod, hinuon iya hinuong gilimbungan ang mga tao. Apan walay misulti sa dayag, bahin kaniya kinhadlok man sila sa kadagkuan sa mga Hudeo. Doon nagyoy pagkabahin ang reaksyon sa mga katawhan diya ni Kristo Jesus. Bisan ang atong kasing-kasing kanunay nangandoy nga ikaw nga nakapatunag personal nga relasyon ni Ginoong Hesus, ikaw nga nakasinati na sa iyang kaluwasan o sa iyang kamaayo, kanunay kang nag-ampo, kanunay kang nangandoy ng imong mga minahal sa kinabuhi, imong mga kaparintihan. Sila usab kung unsa ang imong relasyon karon ni Ginoong Hesus, may tabo usab sa ilang mga kinabuhi ug kanunay nimo kana nga gipangandoy nasayod ang Ginoo niya. Usayaw iundang ang pag-ampo alang sa imong mga minahal sa kinabuhi, imong mga kapamilyahan, imong mga kaila nga Ginoo unsa man akong nahimutangan karon sa akong espirituhanon nga bahin, may tabo sa kanila tungod kay pagka nindot gyud igsoon nasayod ikaw unsa ka bililhon nga aduna kag kasiguruhan sa imong kaluwasan nga sama sa pagsulti ni Ginoong Hesus sa Juan 6:35. Ako ang pan sa kinabuhi, ang tanan nga muduol kanako dili na gayud utumon, ang tanan nga tuo kanako dili na gayud uhaw. Sayod ikaw sa imong kinasuluran nga si Ginoong Hesus lamang ang imong espirituhanon nga katagbawan. Hinaot nga walay kahadlok nga mapakigbabaw, hinaot nga ikaw gayud mo paila unsa ikaw ka matinunanon sa imong pagtuo, yung pagsalig o pagpanalagad kaniya. Sa hapit na matunga-tunga ang paghimo sa kasaulugan niadto si Jesus sa templo ug nanudlo. Ilabihan ang kahibulong sa kadagkuan sa mga Hudeo, ingon sila, giunsa man inyong tawana pagkahibalo ug daghan kayo mga butang nga wala man unta siya maka-school. Dili gyud kapug nga ni Ginoong Hesus, nasayod siya sa iyang buluhaton, nasayod siya nga ang pulong lamang sa Dios, ang pagpanudlo lamang sa pulong sa Dios nga hait pa kay sa espadang duay sulat, mao lamang kini makaandam sa kasing-kasing sa tao alang sa kaluwasan.
Nasayon si Ginoong Hesus sa kabilihon ang mga espirituhanong mga butang nga sama sa nagsabod sa binhi, sama sa magpupugas. Ikaw nga dunay gasa sa pulong sa Dios, ikaw nga dunay personal nga relasyon sa Dios. Dili gyud nimo kapugngan ang pagsabwag niini ngadto sa uban. Ug imo kanang gihimo bisan sa social media, dili nimo mapugngan ang pagsugilon sa kamaayo sa Dios ngadto sa uban sa imong mga nga gipadangat kanila nga mga espirituhanong mga butang biga base sa pulong sa Dios. Natingala sila tungod kay si Ginoong Hesus wala man maka-eskwela sa mga eskwelahan, sa mga rabi, wala man sa ilahang pagpanudlo, wala man nagdako man siya nga karpentero dito sa lungsod, dito sa siyudad sa Nazareth. Nasayod sila niini. Mao nga nahipulong kaayo sila. Pero ato makitaan nga isip matuod nga Dios, ana sa Dios ang tanang kaalam, walay dili malilong kaniya. Tanang kaalam sa pulong sa Dios, siya gikan kaniya, siya ang buhing pulong sa Dios. Ug nasayod na kita daan nga bisan sa pagsugod nato ining libro ni Juan, giangko na ni Ginoong Hesus, Dios ang pulong. Naglungtad na siya sa wala pa ang kapukatan. Ug nasayod siya sa una-una o kasing-kasing sa tao. Ug diha lamang sa pagpanudlo sa pulong sa Dios moabot ang kaluwasan sa mga makadungog niini. Si Jesus mitubag, ang akong gitudlo dili gikan kanako kundi sa Dios nga nagpadala kanako. Ang buot magbuhat sa gisugo sa Dios may balo kung ang akong gitudlo gikan ba sa Dios ug nagsulti ba lamang ako sa kaugalingon kong pagbuot. Ang nagsulti sa kaugalingon niyang pagbuot, nagtinguha siyang kaugalingong dungog. Apan ang nagtinguha pagpasidungog sa nagsugo kaniya, matinud-anon o dili pakako. Ug ginaot kini nga prinsipyo nga gisulti ni Ginoong Hesus. Hinaot nga sama ni Ginoong Hesus siya ang atong ehemplo sa pagkamaayo nga mupahayag, mutudlo sa buhing pulong sa Dios. Matinud-anon siya, walay bakak, walay limbong o ang buhing pulong lamang sa Dios mao'y iya ang ipabot. Kung hinaot ikaw usab sa imong pagkinabuhi, wala kay lain nga gibasihan sa imong espirituhanon nga paglakaw, sa imong espirituhanon nga pagtubo, kundili ang buhing pulong sa Dios. Mapakyas ang imong binuhatan, mapakyas ang imong panguna-una, mapakyas ang imong pagpanulti, apan kung ang pulong sa Dios mao'y imong gibasihan, wala gyud kanay kapakyasan. Ug hinaot nga sa imong pagtudlo, paghatod sa pulong sa Dios, ang pagpasidungog lamang kaniya mao'y anaa sa imong kasing-kasing. Hinaot nga ang imong kasing-kasing sama gayud sa kasing-kasing ni Ginoong Hesus. Katapusang bahin sa bersikulo 18 sa Juan 7, apan ang nagtinguha pagpasidungog sa nagsugok kaniya, matinud-anon ug dili pakakon. Hinaot nga sa imong paghatod sa pulong sa Dios, ang lunsay pulong sa Dios, imo kining ihatod sa iya gyud nga kinatibukan. Ginoo, atagi akong kaalam, Espiritu Santo, ikaw magagahom sa akong pagtudlo, sa akong paghatod, sa imong pulong nga ang imong pulong mao'y mamuhat sa tanan. Ang imong pulong mao'y akong saligan, walay kaalam nga akong naangkon, walay kaalam nga anaa karon kanako, abilidad nga anaa karon kanako nga dili gikan kanimo. Ginoo nga ako lamang imuon, mao nga ipahayag ko ang imong pulong sa lunsay nga paagi.
walay pagpamakak ug sa lunsay nga pagkamatinud-anon. Ug nasayod ang Dios unsa ang imong kapasidad, nasayod ang Dios ug unsa ang imong abilidad, ug kung imo kanang ihatag sa kinasingkasing sa Ginoo, iya kanang panalanginan ug sama sa nahitabo sa mga tinun-an usab ni Ginoong Hesus na tingala usab bisan sa libro sa buhat sa pagpakita ni Pedro, pagpakita ni Juan ug sa ubang mga apostoles sa ilahang mga gahom ug sa ilahang mga awtoridad gikan sa pulong sa Dios, sa ilahang pagpahayag atong daklitan pagbasa ang Juan 4:12 ug 13. Importante kayo kini nga mga bersikulo, pero mao kini ang ipahayag ni Pedro ug ni Juan sa atubangan sa labang hukmanan sa ilahang maisugod nga pagwali na sa pulong sa Dios. Pagkadako kausaban nga himuon sa Espiritu Santo sa kinabuhi ni ining mga apostoles. Sa dihang nakunsaran sila sa Espiritu Santo sa Buhat Kapitulo 2. Tanang kagahom ug otoridad ug pagka maisugon sa paghatod sa pulong sa Dios. Ato yung masaksihan. Versikulo 12 ug 13 sa Buhat Kapitulo 4. Ang kaluwasan makaplagan lamang diha kaniya. Diha ni Ginoong Hesus mao kini ang gipaklaro ni Pedro ug ni Juan kay dinhi sa kalibutan wala na ilaing ngalan nga gihatag sa Dios ngadto sa katawhan nga maoy makaluwas kanato. Wa kini kalainan sa gisulti ni Ginoong Hesus. Nga ila usab nga nadungog diha sa Juan Kapitulo 14 versikulo 6 diha sa katapusang pagpanihapon nila. Namingon sa Ginoong Hesus, ako mao ang dalan ng kamatuoran ang kinabuhi. Walay makaadto sa mahal dili pinaapit na. Ang gamhanan nga ngalan ni Ginoong Hesus. Nga kung tukuan sa kinasingkasing maoy muhatod o kapasayloan o kaluwasan sa tanan nga mituon ini. Versikulo 13, ang mga sakop sa labang hukmanan na tingala sa gipakitang pagkamaisugo ni Pedro ug ni Juan ug sa ilang nasayran nga kini mga tawhana wala di ay maka-eskwela, wala sama silang katingala ni Ginoong Hesus sa iyang mga pagpanudlo nga wala man kini siya maka-eskwela sa mga tunghaan, sa mga rabi, sa mga magtutudlo, sa mga Hudeo. Ug ilang nasayran nga kini mga tawhana wala di ay maka-eskwela ug nasayra nila nga mga kauban di ay sila ni Jesus kaniadto. Nagpabilin sila nga maunungon diha sa pagpanudlo ni Ginoong Hesus. Ang mga gitudlo ni Ginoong Hesus dili mo minus tulo ka tuig nganha kanila. Pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo nga mikunsa diha sa 120 nga nagpaabot sa pagtungha sa Espiritu Santo. Tanan nga gisaysay ni Ginoong Hesus ilang hinumduman ug ila karon nga gipangwali. Ug walay kalainan ang kaalam nga gikan sa Dios, walay kalainan tungod kay usa lamang ang Espiritu sa kaalam nga naghatag. Ug mausab ka na ang nitabo kanimo kanako igsoon. Sa dihang duna kay usa ka personal nga relasyon ni Ginoong Hesus isip imong Dios ug manluluwas. Dili nimo kapugnan ang pagpahayag sa buhing pulong sa Dios. Ug ayaw undanga ang pag-ampo, ang pagsangpit sa balaang espiritu. Ginoo hatagi ako kaalam sa pagpadayag sa imong pulong. Ang mga tao na lubag, giyawaan ka. Kay kinsa pa'y nagtinguha pagpatay kanimo. Mao kini ilang tubag tungod sa 19, versikulo 19, Juan 7, mingon man si Ginoong Hesus kanila,
Dili ba naghatag man si Moises kaninyo sa balaod apan walay usa kaninyo nga nagtuman ini nganong nagtinguha man kamo sa pagpatay kanako? Kung wala kay personal nga relasyon sa Dios, wala kay gugma sa iyang pulong, bisan pa kung unsa ang imong ranggo sama niining mga Pariseo, ilabihan katag-as ilang mga posisyon sa ilang mga reliyon, ilabihan katag-as ang mga edukasyon nga ilang nakabot, pero gahi ang ilang kasing-kasing sa nga mudawat ni Ginoong Hesus nga mao ang Mesiyas. Sayang ang mga daghang mga gitun-an ug ilang gibasa tungod kay gahi naman ilang mga kasing-kasing sa kamatuoran o giprangkahan sila ni Ginoong Hesus isip matuod nga Dios. Nasayod siya sa kasing-kasing sa mga kadagkuan sa mga Hudyo. 1:7-19, dili ba naghatag man si Moises kaninyo sa balaod apan walay usa kaninyo nga nagtuman ini ngano nagtinguha man kamo sa pagpatay kanako? Ang mga tao nanubag giyawaan ka kinsa bay nagtinguha pagpatay kanimo. Si Jesus mitubag usa lamang ka milagro ang akong gihimo ug natingala na kamong tanan. Ang iyang ipasabot niini mao ang iyang milagro nga gihimo. Katong giayo niya ang masakiton diha sa Juan kapitulo 5 gisigutan dito sa linaw sa Bethesda. Manulik kamo bisan sa adlaw ipapahulay sumala sa gisugod ni Moises kaninyo, bisan tuod og dili si Moises ang nag-una niini kun dili inyong mga katigulangan. Kung nanulik kamo bisan sa adlaw ipapahulay anong pagtuman sa balaod ni Moises nganong nasuko man kamo kanako sa akong pag-ayo sa usa ka tawo sa adlaw ipapahulay. Ayaw na kamo paghukom pinasikad sa inyong makita kundi pinasubay sa hustong sukdanan. Ug ipakita na usab ni Ginoong Hesus ang ilang mga kasing-kasing. Ug mausab kini kita mga igsuon kun bisan pa daghan kang nakatunan, bisan pa kun sama niining mga kadagkuan sa nasod sa Israel, ang daang kasabutan mao'y kanunay nilang gimemorya, mao'y kanunay nilang gibasa, pero kutob lamang sa alimpatakan, kutob lamang sa ilang panguto, so kutob lamang diya sa ilang pangunahuna, pero ang pulong sa Dios wala gyud mo tugkad sa ilang kasing-kasing. Dunay mga panultihon nga nag-ingon pinaot 12 kuno kapulgadas ra ang diferensya sa imong pagsulod sa langit tungod kay ang distansya sa imong kasing-kasing sa imong kutob diha laman sa mga 12 kapulgadas. Hinaot dili kini mahitabo kanimo ug kanako. Hinaot nga dili ka nga makasulod ka sa gingharian sa langit, dili ka musipyat nga makasulod sa gingharian sa langit, 12 lang kapulgadas. Tungod kay kung ang pulong sa Dios magapabilin lang sa imong alimpatakan sama nini nahitabo sa mga kadagkuan sa mga Hudyo, ila paganing gidugangan sa ilahang mga kaugalingong pangunahuna ang pulong sa Dios sa ilang mga tradisyon, sa ilahang mga dugang nga mga pagtulunan o paghubad nini hangtod nga lisod na inuon kaayong tumanon sa mga katawan ang mga kasuguan. Ug kung makita nimo ang mga kasuguan, ang napulo kasugo nga naa sa Exodo kapitulo 20, ang naa sa usog sa pagsaysay sa Deuteronomio kapitulo 5, kung imo kining masubay sa kinasingkasing makita nimo Ginoo, di gyud ako makasubay nining maong mga balaod. Sila mapasigadbuhon kayo sila nga daw ubos na kaayo ang pagtan-aw nila sa uban nga walay edukasyon nga sama kanila nga
kadagpuan sa mga Hudeo, mga Pariseo, mga Saduseo, o bisan gani ang Mesiyas, aniya na ang Mesiyas sa ilang atubangan, wa gani sila makaila kaniya. Ang ilang gibasa, ang ilang gitunan sa daang kasabutan, daghang mga panagna may tungod sa Mesiyas, sugod pa sa unang libro ni Moises nga mao ang Genesis, daghang mga pagpanagna sa mga propeta, pero ani ang Mesiyas wala gihapon nila mailhi. Ug giprangkahan sila ni Ginoong Hesus. Kung ang kasing-kasing sa tao wala pa'y pagpaubos at tubangan sa Dios, wala pa'y personal nga relasyon diha kaniya, ang imong paghukom sa iyo, ang imong pagkinabuhi sa iyo, o ang imong bisan ang pagpanubag nimo, pagsunod sa mga tradisyon o mga kasulatan sa daang kasabutan, ang imong gipanghimo dili gihapon madawat sa tubangan sa Dios, tungod kay ang imong kasing-kasing nga naghimo niini dili man husto. Ayaw na kamo paghukom pinasikad sa inyong makita, kung dili pinasubay sa hustong sukdanan, tungod kay si Ginoong Hesus gibukman Manila nga tao nga giyawaan, tao nga gikontrolar sa demonyo, o di sila makadawat nga ang nagpaluyo nga gahom ni Ginoong Hesus sa iyang mga pagpang-ayo, sa iyang mga pagpangwali, mao ang kaalam sa Espiritu Santo. Ug nikasubok kayo nato kini. Ug hangtod nining bahina sa Juan kapitulo 7, si Nicodemo lamang ang bisan pa sa dili mo menos 71 kasakop sa labang hukmanan, atong makitaan nga hangtod nining bahina si Nicodemo pa lamang ang aduna gyoy buot mutugkad sa kamaayo sa Dios ang kinabuhi, ug siya lamang ang miduol gayud ni Ginoong Hesus diha sa Juan kapitulo 3. ug bisan gani si Nicodemo wa gani gayud kaayo makasabot unsa ang espirituhanon nga pagpakatao, unsa ang pagpakatao pag-usab diha sa gingharian sa Dios. Apan salamat nga tungod kay giandam gayud si Nicodemo sa kaluwasan, mitubo gayud siya sa iyang relasyon ug sa iyang pag-ila ni Ginoong Hesus nga matuod nga Dios, matuod nga tao, mao ang misaad nga Mesiyas. Juan 7:25, pipila sa mga tao sa Jerusalem ingon, dili ba mao kini siya ang buot nilang patyon? Tan-awa, nagsulti siya atubangan sa kadaghanan, apan walay nagsultig bisag unsa bato kaniya. Tungod baka kay nasayod ang mga pangulo nga siya ang Mesiyas? Ug bisan gani ang pagdakop nila kang Ginoong Hesus, bisan sa ilahang pagdagmal kaniya, isip Dios kung dili itugot ni Ginoong Hesus nga siya dakpon, nga siya magpakamatay, gusto na ang panahon siyang pagpakamatay, wala gyud makahikap kaniya, wala gyud makasupa kaniya. Ngani ang mga katawhan na tingala, mao man ka kini ang ilang gustong dakpon, nganong nagpadayon raman kini pagwali, nganong nga nagpadayon raman kini pagpanudlo. Natingala ganit sila tungod kay wala man siya dakpa ug wala man siya dagmali sa mga kadagpuan sa Hudeo. Versikulo 27, apan inigabot sa Mesiyas, walay masayod kung tagadiin siya, apan kitang tanan nasayod tagadiin kining tawhana. Tungod kay ang mga nangadto usab sa pangilin sa balong-balong, ang kadaghanan kanila gikan man usab sa Galilea, ug nasayod sila nga si Ginoong Hesus taga Nazareth, ang karpentero, ngani bisan sa iyang lugar dito sa Galilea, sa iyang kalikupan diin siya nagatubo,
daghan kay mga milagro yang gipanghimo usab dito, pero gikasubo nato jutay ra usab ang nanuo kang Ginoong Hesus. Tungod kay sila usab ang mga milagro man lang ang ilang gisaligan, ang gusto lang nila nga mabulahan sa pagpakaon ni Ginoong Hesus, sa pagpang-ayo sa mga masakiton, pero dili gid sila makumitar sa ilang kinabuhi nga adunay personal nga relasyon diha kaniya. Ug hangtod nga nasaypan pa nila diha sa ulahing bahin sa bersikulo 26, tungod baka kay nasayod ang mga pangulo nga siya ang Mesiyas. Nasayop pa sila sa ilang pagpanglantaw nga nganong wala dakpa si Ginoong Hesus. Pero sa tinuray lang, wala pa itugot sa Dios ang hustong panahon nga iyahang itugot nga iyang kaugalingon, itugyan ug dakpo nila. Samtang nagtudlo si Jesus sulod sa templo, versikulo 28 sa 1:7, sa kusog nga tingog ningon siya, nakaila bagyod kamo kanako ug nasayod ba kamo kung tagadiin ako? Wala ako muanhi sa akong kaugalingong pagbuot, ang nagpadala kanako matuod, wala kamo makaila kaniya, apan ako nakaila kay gikan man ako kaniya ug siya man ang nagpadala kanako. Gidako gyud ni Ginoong Hesus ang tingog, bilinhon kaayo kining bahina mga igsoon. Gipataas ni Ginoong Hesus ang tingog, misinggit siya tungod kay gusto niya nga matugkad gyud sa mga tao nga siya ug ang Amahan usara. Gusto niya nga ang tanan nga makit-an unta nila sa iyang kinabuhi ang iyahang pagpang-ayo sa mga masakiton, ang iyahang paghimo og mga milagro, ang otoridad sa iyang pagpanudlo, ang pagpagawas niya sa mga giyawaan o bisan unsa nga mga balatian, kini tanan nagpaila nga Dios siya. Siya ang Mesiyas, siya ang pinili sa Dios. Ug bisan kung muabante kita paglantaw sa pag-ampo ni Ginoong Hesus diya sa Juan 17, importante kay kining pag-ampo ni Ginoong Hesus tungod kay giklaro gyud niya ang iyang relasyon sa Amahan ug unsa ang iyahang relasyon sa Dios nga Amahan ug unsa kabililon ang kaluwasan diha niini. Atong subrag basa Juan 17, 1 abot sa 3. Human makasulti si Jesus niini, mihangad siya sa langit ug miingon, Amahan, miabot na ang takna, ipadayag ang himaya sa imong anak aron ipadayag sa anak ang imong himaya. Kay gihatagan mo siya katungod ibabaw sa tanang tawo aron hatagan niya kinabuhing dayon ang tanan nga imong gitugyan kaniya. Ug kini mao ang kinabuhing dayon nga ang mga tawo moila kanimo nga mao ang bugtong matuod nga Dios ug kang Hesukristo nga imong gipadala. Pagkaklaro nga ilhanan nga siya ug ang Amahan usara. Walay makaadto sa Amahan kundi pinaagi kang Ginoong Hesus. Hinaot nga ang kini maong bahin sa kasulatan mao kini ang pag-ampo ni Ginoong Hesus alang kanimo ug kanako. Mao kini ang pag-ampo ni Ginoong Hesus, ilabi na ang katapusang bahin ining kapitulo 17 sugod sa bersikulo 20 hangtod sa katapusang bersikulo ang katumanan, ang kabililhon sa maong pag-ampo. Hinaot ikaw ug ako makasinati sa kamatuoran ng maong pag-ampo. Ug versikulo 30 ug 31 sa versikulo 1 kapitulo 7, dinhi kita mo tapos sa versikulo 31. Unya misulay sila sa pagdakop kaniya apan walay nakahimo niini kay wala pa man moabot ang iyang panahon. Isip Dios walay makadakop, walay
walay makapatay ni Ginoong Hesus, walay makahimo ug bisan unsa nga kaniya kun dili niya itugot. Adunay hustong panahon si Ginoong Hesus. Hangtod dili matapos ang tulo ka tuig nga publiko nga pagministeryo, dili pa mahuman ang gitagal sa amahan kaniya. Apan daghan sa mga tao dito mituo kaniya ug mingon inig abot sa Mesiyas, maghimo baka siya mas daghan pang milagro kaysa nahimo niining tawhanan. Ang ilang pagtuo, ilang gipasikad lamang sa mga milagro nga gihimo ni Ginoong Hesus, sa mga kamaayo nga iyahang gipadayag, ang iyang pulong, ang otoridad sa iyang pulong. Pero hinaot nga dili kini magpabilin sa maong pagtuo lang. Ikasubo nato nga kadaghanan ini mga maong pagtuo kutob lamang sa iyahang gipanulti o kutob lamang sa iyang gipangbuhat ug wala gyud kini mo resulta sa tinuuray nga pagpaubos, pag-ila ni Ginoong Hesus nga matuod nga Dios, matuod nga tao, ilahang Mesiyas o maoy hinungdan nga sila mo hinulsol sa ilahang mga kasalanan o mupaubos sa iyahang pagbulutan. Importante kayo, versikulo 30, unya misulay sila sa pagdakop kaniya pan walay nakahimo nini kay wala pa man moabot ang iyang panahon. Ug hinaot na sa atong patalinghog, pagpaminaw sa pulong sa Dios diri sa Juan kapitulo 7 hangtod ining bahina, hangtod ining bersikulo 31. Hinaot nga diha sa imong himutangan igsuon ang pulong sa Dios. Moabot yun nga gamhanan sa imong kinabuhi. Nga dili ka magpabilin diha lamang sa pagpagulbol, dili ka magpabilin diha lamang sa paghunghungay, diha lamang sa pagduda, kung kinsa gyud si Ginoong Hesus. Hinaot moabot gyud ikaw sa punto sa imong kinabuhi nga pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo, moabot ka gayud sa buhi nga pag-ila ni Ginoong Hesus, nga matuod nga Dios, matuod nga tao, nga siya mao ang natingkarnero nga nagwagtang sa sala sa kalibutan, nga siya ang pan sa kinabuhi, ang tanan nga muduol kaniya dili na gayud gutumon, ang tanan nga mutuo kaniya dili na gayud uhawon, ug nga siya lamang mao ang dalan kamatuoran ug kinabuhi, walay makaadto sa man kundi pinaagi kaniya. Ug hinaot nga ang kamatuoran may tungod ni Ginoong Hesus. Dios, Mesiyas, tao, dalan, kahayag, kinabuhing dayon, uhawon ikaw niini ug mao kini muhatod kanimo sa kinasingkasing nga pag-ila, pagtubo sa imong pulong tungod kay hangtod ang pulong sa Dios dili moabot sa imong kinabuhi, dili gyud moturok ang pagtuo. Ang Espiritu Santo magapabuhi sa iyang pulong sa imong kinabuhi ug mohatod kanimo sa tinuray nga pagtuo, pagkinulsol ug personal nga relasyon ni Ginoong Hesus nga imong Dios ug manluluwas. Nga siya lamang ang namatay, gilubong ug nabanhaw aron pagtubos kanimo. Simbaha ug dawata ug ludhi ang buhing pulong sa Dios. Dios ang pulong.